bagong tuig na lang ang mga argumento sa itong mga higala nga mga dili katoliko hangtod karon wala pag in taon na himong tawag ini nga bag-o nawara gud ka tawag ining kabangag sa dagan sa rason. Ang Iglesia Katolika Apostolika Romana daw dili daw iya ni Ginoong Jesucristo tungod sa hinungdan nga daghan daw kaayong palahubog, daghan kaayong tawag ining mga badlungon, mga daotan. Kay kuno ang ilahang tawag ining mga sikta is mga tarong daw kuno sila. Nya pagkahuman nagsunod daw sila sa kabubuton daw sa Ginoo. Wa sila kabantay nga ang perfection o ang pagkamatuod sa iglesia nga ato ang tawag ining gipasakupan wala na nagmatter sa membro. Ngano man kay kung nagmatter na sa membro niya ang membro imperfect subot ipasabot ang pundok imperfect na ang society imperfect na pero ang Kristo manggod nagtukod og iyahang kaugalingong gitawag og iglesia perfect manggod to subot ipasabot kung ang atuang basihan ang kinabuhi sa usa ka membro kay para mahimong perfect ang usa ka gitaog pundok ay mali na atong giinsulto ang atong Ginoong Jesucristo kay bisan gani sa 12 ka mga apostoles is naay Judas usa sa unang gitawag og mga Kristiyano na ay gitawag og mga badlungon. So, kada nagtimailhan nga kining perfect nga iglesia, kining perpektong sosyedad nga gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo, perpekto kini mo nang ang masakop niini, ang mailalom niini kadtong mga imperfect nga gitawag og mga tao or kadtong mga makasasala nga mga tao. Ngano man kay dili makataplag og perfection ang usa ka tawo kun ang iyang gipasakbupan imperfect. So mo ang simbahang Katolika daghan kaayong mga imperfect, daghan kaayong gitawag og mga makasasala. Nga naman tungod kay naman din ang perfection. Unsa man tong perfection nga naa niining mong simbahan? Mo nang gitawag og mga sakramento. Sakramento nga gibilin ni Kristo, gitukod ni Kristo aron ang tao nga mudawat niini makabaton og perfection sa iyang kalag ug maandam ang iyang kalag padulong didto sa gingharian sa gitawag og langit. Pero ang question kining atong mga higala nga mga dili Katoliko nga tawag ining mga feeling righteous, mga feeling gitawag og mga matarong, question og mga matay na sila, unsa may grasya nga ila ikatubang to sa Dios. Nga nga to ang tawag anang maayong binuhatan aning kalibutan na trapo lang na sa atubangan sa Dios. Mahimo lang na ay pulos ang ato ang gitawag og maayong binuhatan kung nakadawat kita niining moong grasya kay pinaagi niining atong maayong buhat. Ato ang gikuan, ato ang gi-preserve ang tawag ining grasya nga nadawat nato pinaagi ni anang maong gitawag og mga sakramento. Nga sila, wala man sila mga sakramento, kung mga matay sila, asa man sila paingon. Wala man sila itawag ining grasya nga, tawag anay katubang dito sa Diyos. So, mo nang, ayaw lagi, feeling righteous. Nga naman, daghan di ako kailang ng mga barkada ninyo, mga kauban ninyo sa inyong sekta, ng mga badlungon.